Mga hinigugma kong mga igsoong bulanon, mayong adlaw kaninyong tanan. Ni ako'y giandam nga hamubo nga balak nga adunay mensahe nga importante mahinungdanon para kaninyong tanan. Okay? Sa new coronavirus, okay nga manalipod ta sa kaugalingon, pero dili okay nga kita adunay diskriminasyon. Sayri mga igsuon nga dili tanang chinito o chinita gikan sa China. Ang uban ni ara na muyo sa atua. Ug ang uban pod gikan sa laing nasod sa Asia. Duna gani say gikan sa Amerika ug sa Europa. Ang problema karon kay tanang puti nga gagmay og mata, murag mabala ka ta. Gani usahay atong likayan nga murag gihugawan ta. Mahadlok ta matakdan kay nagtuo ta nga sila nagdalag virus nga new corona. Dinhi sa ato sa Bohol, mga bisita og turista atong abi-abihon. Pero karon usahay, tungod sa kahadlok sa coronavirus, adunay dili nato pasudlon og dawaton. Tungod lang kay ilang mga nawong insikon. Agoy, pagkaluoy sab nila kon mauhon. Mga tinahod kong mga igsuong bulanon, sa kahimsog sa lawas, angay magpabilintang mabinantayon. Sa kanunay nga paghugas og kamot ug sa pagsulob og mask kung kita masakiton atong buhaton. Pero dili nato itugot nga sa kahadlok sa virus kita mahimong mahukmanon. Ipabilin nato ang pagkamayuhon ug likayan nato ang diskriminasyon. Pagkabuutan ug pagkamaabi-abihon, kini mao'y tatak sa tinuod nga bulanon. Amen. God bless everyone.